Ayo! Ayo! Sa may borders rin. Matay boss, unsaan man ako ni boss nga. Wa pa gyud ko'y kwarta ba? Bo, nakasawt na ako imo 50 mil. Mas ilan palpakan ni mo oy. Naunsa naman ni oy? Bangkap may kaagi na kuha ni. Basin niya kuha na mo yun dito kay mo nang wala ni maabot na kwartas kuha. Panahon na siguro ni para atuon ako ning boarding house ako dito. Asa man to kung pulo dili oy. Uy, sama ni. Hala, naabot na ang 50 mil. Bo, Unsa naman pud bo? naabot na akong 50 mil nga gipaabot ba? I-cash out niya. 50 mil? Hoy ka na, ako'y kasawt be. Awa dili, tanawa. Da? Legit now. 50,000 gisin sa Gcash. Ako'y kasawt na bo ha. Ako ato na ito tindahan ka, okay? Be. Cash out na na, lako na. Ani, siya puno na po na yun niya. Uy, naunsa? Ano abri man ning gate? Kini yung mga borders diri di man nilado gate mo nang makawatan. Ayo! Ayo! Uy, sa man ron? Patay ang tagiya sa boarding house, maningil na po ni ba? Ayo! Ayo! Sa may borders diri. Dugi man mga bre. Uy, ikaw di na busing, may to. Oh, may to. Maningil ko ninyo kay 2 ka bulan na ibitay ninyo. Patay boss, unsaan man ako ni boss nga. Wa pa gyud ko'y kwarta ba o? Wa gami pa yun to, wa mi kanon pan kaon lagi boss. Nga, nabuang na dong. Katong niaging bulan pa na ni mo na rason ba? Tinuod lagi na boss, bae jud gami karon boss ba. Sunod bulan nang kung bayad boss ni. Nga, kabuang. Tungod ninyo mabangkrap na kong negosyo ba? Patay boss, kasi pwede na. Sunod bulan na kung tulo ka bulan lagi akong bayaran. Lo, gwapo ka pulo boss ba o? Ano sigrap ni kong pulo dia? Bayad ni mo dia. Guldo. Guldo. Dati ba na? Dati ba na? Lo, tangin mo na. Gwapo yung mga Rios busing ba? Ay, so, dili ko mailad lagi. Sabi busing ba eh. Pero boss, na ako'y nabalitaan dari sa mga silingan ni mo ba? Ikaw daw pinakabutang nga landlord dari ba? Ah, sortihan na mo no? Mo gani no, swerte na kay mo, pero bayad-bayad pud mo ay. Bayad boss, uy. Promise boss, sunod bulan, bayaran ako ng 3 ka bulan. Kay karon manggod boss. Wa jud ko ta bisag piso, bisag pagtanaw nimo kang bulsa, way sulod oh. Sus, bantay ka, sunod bulan, mobalik ko si mo ha. Bo, nakasawt na ako imo 50 mil. Ilan palpakan ni mo oy. Ah, waday mo kwarta ha. Layas!